Hello mga bay, kumusta? Nyet man taon. Anyways, na ako i-order during butanganag sapatos. Mag-unboxing ta. Mag-unbox. Muni siya mga bay na butanganag sapatos. Alright, it's ngit. And then ang nahitabo na siya yung mga parts dire gitawag og kanini muni gitawag og trillings dayon iyang cloth cover mo ni siya dayon no interlayer cloth dayon siya dayon iyang cloth cover mo ni siya no atong dako na kuan muna gini pantabon dayon na siya yung tube nga 17 cm mo siguro niya ang 17 cm dayon na ay 26 cm dayon na ay 54 kani tulo ka buok ang iyahang tube. So kani siya is gitry na nako para ni siya sa interlayer cloth. So ako, as you can see, kuha na siyang gisuksok diri sa kilid. Alright. And then gitry na sad nako ang iyahang kilid diri stand o kaning siya diri. Akong gitry ang 26 cm dire. Taas sa sad kaayo siya. So mo man iyang cloth no. So ako siyang gitry. Ana kung magtakdo man ugaling ang katong sa tube. Katong links niya. Taas sa sad kaayo. Nilapas. So dili siya pwede. So paniragid siya ang pwede. Dari sa kilid dayon ang resulta is mauni og naglibog ko ganyara naglibog kong utok no kay kita nato sa picture is plain kay siya as in plain ang iyang mga cloth and I don't know why. So first time ako mag order ni ini, it's because I have a lot of shoes. We have a lot of shoes. Okay? So, na-open naman ako rin usa kung siyang separate. Kay basin, masolve na po sa ikaduha nga box. Muna ni ang sulod sa iyang primero nga box. Okay? Alright. Mag-buwan na tayo mag-abri. Katong 3-in-1 kuya. Doon ang red. Yung katulang gamay nga batasa. Gamay lag abriya. Kung na mo makuot. So, dari na ta sa usa ka box. Mag-abli. Atong lang tawon. Sa Joy mahitabo yung sulbad ba nato ang problema sa katilingban. So muna niya mga links sulod ikaduha ang iyahang pila to kasi ang iyahang 54 cm. Tanaw na ito kung parehas pagyod ang resulta sa money ang 54 cm na tube sa duhang sulod. So money ang iyahang cloth cover. Yeah, very nice color. I don't know kung mao ba na akong napili no.
So, muna iyahang parang i-review niya. Muna iyahang interlayer cloth. Dayon ang sunod. Ibot ang ako mag-ihapon ng susa. Walang ihapon lagi. So, ni ay instruction. Pero instruction biyo. So, makita na ito nga straight kaayo ang resulta sa ilang gihimo. Not like me na mura siya guyan na ay anak ba? Hindi siya flat. Dapat flat siya. So, muna ang iyang mga surod. Yan daw, pag-check niya, buntag og gabi niya. Mo lang gihapon ang result ani. Saan na pag-check para buntag og Try. gabi niya. Ito isunod ni. Buntag ipagabi niya. Okay. Murag lapad ni siya. Kasing dahil sakto na ni Be. No? Night day, time set night. Tanawa yan, nasarado itong mayo yan. Murag sakto ni siya. Kadto jud mo yung mali. Itong primero. Alright? Ini murag sakto ang iyang size. Kadto jud mali dito. So, butang na taning links, no? Murag sakto na ni Be. Di na siya magkuhan, Be. Gamay nga tasa lang niya. Gamay, gamay. Okay. Kini, sakto siya. Okay. So, ang ikaduha mo yung sakto. Flat siya. Kato jud primero mo yung mali dito siya. As in, mali. Mali lang pagpacking ato. Okay, got it. So, straight na siya. But what happened? Kulang sa balance. So, insakto na ni siya ay perfect ang ikaduha. Kato lang jud primero. So, perfect na ni siya mga boys. Sige, nak. Okay na ni siya, nak. Ma, nagdududa ako. Kana iya, di na siya mao. Di mao. Lagi. Mao lagi niyo. Nay, tumanay ka ni ma. Try it. Tanawa mao. Oh, tanawa ba ma? Oh. Imo adre gamay magini. Sige daw, you try. Ang kini manggod mao. Ang kini para dire man gud. Yeah. Dire. You Mo try. na bali. Ma na bali mo. Try it. Ma. Tanawa gud mao na bali mo. So, ang mubo di ay ang Nabali. Hala. Hala, kalain. Bantog ra. okay. So,
mag-assemble na ta. Magalingaw ra ba? Dali na sir, help me. Email lang email, wala ka matutunan sa email na yan. Dito may matutunan ka dito. Email eh. Wow, sorry. Ma. Ay, Ya, natulog ang sumbi yan. Natulog. Sige. Kuha na ya, correct. Ayaw isagol. Ayaw isagol diri ha. Watch and learn. Ana, tanawag tarong ma. Taas ka, ayaw man na. Dayon, mura gamay yung iyang klot, kanila pad. Kana ba, mubo? Mubo ang klot, ana. Ang klot may nagkamali, ana. Kanila pad iyang tela, oh. Mubo lagi ang klot, ana. Sakto ang mga steel. Ang klot ra mo'y mali. Mali lagi ang cloth ana. Ay, lapad kayo ikuan i-compare mo ang cloth ana o cloth ani. Sigat. Ano yung murag na laylay ganun siya. Alangag dili laylay, wa man mo butangin diha. Uy, gibinod na akong tiil. Brap, watong tanan ko na si Mia. Brap. Watong tanan ko ni Mia. Okay. 2 layer na. Sige lang, isuksok lang. Kaya ako rin isuksok di ari. Agay, gabinod sa katiin. Pana, mayo ra. Okay. Pang 3 layer. Pwede sa siya patangag sinina. Yeah, I do it to them. Where's my coffee, kuya? Ayun, natulog ang sumbi. Mahelo. Hala, higa sa bed. Higa sa salon. Snap your coffee. Small. Hindi ka karot na, ambi na. Daghan na ba kayo? Hindi pwede sa imong coffee. Hey guys. Hi guys. Thank you pala kay Sister Bay. Pila ka po coffee mo katangnak. Ani ka daghana. Sister Bay, thank you sa mag paano siyang from gigamit. From California Starbucks. Thank you so much, Sister Bay, to see sa here. Kuya, one more coffee. It's very matabang. Daghan kay mong water. Tabang. Sa pa kapiya. Dapat gamay ra magula siya. Wala na. Baso ba, baso? Hindi, ako idagdag, ipuno dari.
Itom? No, the same. I'm not really sure but follow your command. Itom. Yung kabok sila mama ay hindi ko kaya to. Kaya namatay ako dito. Wala na level 4. Kaya, Bulikin, yaya. Tanda ako na lang. Ilag kahit iwasan. Oh my God. Okay. Kahimo na ko tulo ka layer. Teren! Teren! And straight na siya. Not like this one. Asa na yan? Dili siya pareho sa ano yung bunga. Dili siya cloth. Kay, mali ang cloth. Marag ang cloth ang mali. Ang steel, okay. Yung stick. Pero ang cloth lang may mali. So, mga piece ang pareha. Wala ka itong isa mo. Sakto lang kaya. Ang tubig mo daghan kayo. Oh, coffee is life. So, tulo na ka-layer itong nahimo. Tiyan! Tiyan! Eh, muna tayo pang 4 layer. Ay! I love it. Nice siya. Pero mali lang itong usa di ay. Pwede din na. Kuya! Tanawa na dito ya. Jilok na. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think about it every night and day. Spread my wings and fly away. I believe I can. I see me running through that open door. Believe I can fly. Ambi na kuya! Hatag na yun yan. Ito sa dito. Ambi ba? I believe I can. Yeah. Hoy, muram na imo. Ina-check yan ni Papa. Dali na, dali. So, naka 3 layers na ta mga vines. No? Vice no? 9 layers man na siya, 9 layers. I-post sabi kaya ito na pagkitaon niya kung finished product niya. No. So, dara siya mga bay atong finished products. Aha, taran. Ay, kabayo nalagpot. Ang siling pa na igo. O, sige. Okay na, 9 layers siya mga bay. Lig-on kayong siya, no? Aha. Ngayon mo niyang iyang cover. Let's put it on. So, unsaon man yung cover niya? Tanawa, bi. Unsaon, bi? Unsaon sa las? Unsaon ang sa las? Murag, putangan pa siya distan. Tanawa na instruction, bi. Di naman. Anak ra? Papilit ra dito eh. Anak ra, diretso? Ah, Wala na tayo ibutang si Babaw. sa Okay. na abon. Isipir, ay kon sa mama, isipir. Tanaw na to kung si Babaw or... Ay, ano ba itong pilit-pilit ko? No. Why?
Murag butangan pag-stand sa taas. Kay lapas man diri oh. Ay, ikot din na, ma. Naan siya, maputol. Siya, dragon siya. So, muna ni siya mga bay. Why, oh, why, baby, why, oh, why? Muna ni siya ang resulta. Welcome to Mobile Legends. Legend. 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them. All troops deployed. Request backup. Request backup. Body is a weak spot. Ang tagkos na to. Wala na yung stand sa taas. Fearless heart. It's sort of a Kasi butangan pag usa ka stand kay sobra man. It would take an army to stop me. Sobra man siya siya. Request backup. Butangan nag-stand ba? Only the fearless heart can soar to the Stand heavens. lang dayon. Stick. Kay sobra mag-block Initiate ang stick. retreat. Ang isa. Taas man, nilapaw man sa It kuwan. would take an army to stop me. Nilapaw man iya. Has been slain. Tengah ko sa di, oy. Sobra man iya nga kuwan. Sobra mag-block ang stick. Slain an enemy. Your impudence will not be tolerated. Double kill. Oh, It would take an army to stop me. An enemy has been slain. ito wala na siya cloth. Kay mo Turtle na resurrecting soon. Why, oh, why? Slain. taas kayo siya, mga guys. Yeah. Kuan gani, barato na ka ini. Nakabot sa kalibo. Kill. It would take an army to stop me. Sangko na sa klaro, ma. Dali, dali, be. Be, Our turret has been destroyed. ML na pud ka ba? Hindi nga eh. Ilon ta karon. Killing spree. Only the fearless heart can soar to the heavens. Your turret is under attack. Your team destroyed a turret. Unstoppable. Double kill. Alright. Busy pa jud kayo yung mga indays, no? Has been slain. Sa pagpangaring sa mo ang gamay nga apartment payag. Your impudence will not be tolerated. Shut down. Kalami sa kape. Has been slain. So, mauna ni siya. Mega Ang kill. pinakalas is kinamay sobrang nga stick. So, ito ang nahitabo. Iatras ang camera wrap. So, mauni ang last. Wala siya eh. Singan ani wala siya eh cloth ang last kay iyahang cloth. Mo na to. So, taas kayo mga bay. 10 layers. Pang 10 tong sa taas. Our turret has been destroyed. Ito ka sa pikas na. Okay, dito ka. Oh. You have slain an enemy. Ito ka pikas ba? Birahe. Bangis ako, be. Only the fearless heart can soar to the heavens. Muni, giingon nga. Imuhang sugo, imuhang sugot. Our turret is under attack. Panganak pa mo. An enemy has been Imbis masugo na, sige na lang ML.
no. Imbis nga dagko na, makasugo na ta. Gahi na magbukog. Our turret is under attack. Alright, perfect. Perfect ni siya. Mega kill. Ang usa lang ang delay. Monster kill. Only the fearless heart. Hero Saturday! You have slain an enemy. You have slain an enemy lagi. Not be tolerated. Mga adik sa ML. Wala na cellphone, hapit ha. Take an army to Yung palabi na kay makabongs na ba na? You have slain an Kabaw kag enemy. bongs. Makabongs rebellion na. Kabuang. It would take an army to stop me. Unstoppable. Okay. Alright. Perfect. I love it. Your team destroyed a So, ibugos siya diri. Your whole body is a weak spot. Your team destroyed a legendary. Killing spree. Shut down. There is glory in redemption every day. Our turret is under attack. Your team destroyed a turret. Launch attack. Ayay, naputol ang tali. Gabot iyahan tali. It would take an army to But stop it's me. alright. I love it. It's not expensive. It's cheap. You have slain an enemy. And yeah. It would take an army to stop me. Legendary double kill. Nakita na mag-email ting klase ha? Ha? Wala mo tarong kay meron na akong kahatag ninyo ng kwan. Edukasyon. You have slain an enemy. Bahalag ka mas maayon yung ginikanan. It Wala mo would take tarong. an army to stop me. Monster kill. An enemy has been slain. Your team destroyed a turret. Legendary. So, dara siya mga bayan. Ayun, imuha siyang ablihan. Lukoton lang ni Masiya na. Tada! Ally has been slaughtered. Killing spree. Alright. Ano na yung bukos? Legendary. Mega kill. Double kill. Team destroyed a turret. Shut Oh, down. dara. So. Dara siya mga bay. Pwede ba siya butangan nagsinina dyan? Pwede kayo sa dyan. Kaya sa kamera na ito naram di ay. ML pa more! Okay. Bye!